Hangyon sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority ang DPWH sa pagsusi sa mga libaong sa Cebu South Coastal Road inungdan sa disgrasya. Anang report ni Femari Dumabok. Mato ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga bisan ko na humana pag-rehabilitate sa DPWH ang parte sa CSCR dool sa eskina sa Oldog Street. Apan nabantayan nilang adunay bahin ni ining uneven road surface o bahin sa daan nga nalupyak. Usa nini mo'y hinungdan sa pagkalamba sa usa ka motorista gahapon sa buntag nga nagsubay sa daan habig sa barangay San Isidro. Gingong nakalitan ang 32 anyos nga motorista nga padung-unta sa Southern Cebu sa lawom nga bahin nga daan sa CSCR. Sa kakalit sa iyang pag-brake, wa na niya makontrol ang manubela ug natumba. Gitabang sa Talisay City Emergency Response Team ang motorista ug luwas ng kahimtang nga nadala sa tambalanan. Gilagway ni Tumulak kay kaduhang self-accident na kini nga natala gahapon sa buntag tungod sa bati nga daan. Among gi-call ang attention sa DPWH tungod kay ang katong maong disgrasya is wa say kontra pero self-accident unyang hinungdan tungod kay uneven road surface. So doon ay portion sa daan dito nga ni ubos. Kahinumduman nga sa miaging Semana Santa, gi-rehabilitate ang 200 metros nga parte sa CSCR. Amo sang ipa-inspection nila and then sila na mismo mo muhimo sa mga recommendations kay under pa man sa ilahang jurisdiction ang maong area. Oba ni Cleofer Lumaya, Gogrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.